because nagsermon. Si Kristo muwali sa panahon sa Sabbath day, wadto gina siya sa simbahan, sa sinagoga. Maminaw na siya, kung na makakita sa iya para siya, patindogon siya nga ikaw basa. Matong mubasa siya about anang naisulat ni Isaiah. Kunya kung gawa siya sermon to, aron mahimo ang New Testament. Ang New Testament sermon ni tanan sa tuwa. Mo nang gibuhat ni Kristo nga gisugo sa iyang amahan. Mo ni yang gingon samtang nakita niya ang multitudes nga nanudod kaniya. Naagani dinhi matud pa sa mga disipulo Ginoo, daghana na nila oy sa una tong pagpakaon na. Wala niingon siya dinhi ha. He was moved with compassion on them. Naluoy siya sa mga tao. Ug matud pa niya na nasakit siya. Nga matud pa niya, nakita niya, nag-scattered sila abroad. Nasalaag sila ba? Kaya unta na may mga parasyo, mga eskriba, nagsulti nila, pero pag-abot ni Jesus Christ, dito sila nito, kaya nga naman sila nito, mga parasyo, mga eskriba. Ay mamagod nila gisulti ang gingharian doon sa pagsulod sa langit sa Diyos. Kung inungdan, matud pa niya, sama sila sa karnero, naway magbalantay na nasa laag mo nang inungdan niingon si Jesus Christ sa mga disipulo. Tanawan ninyo ang harvest, ang alanihon, mga tao nga muduol o niduol kang Kristo, mga alanihon, tinuod nga nanaghan sila. Nagkan magawin isunod. But the laborers are few. Gamay ang mga laborers ato, mga 12 disciples lang. Walang giingan yung mga tamo, mga 12 disciples. Go to the world. Walang giingon. Anong disciples din. Walang dagang kayo mga disciples. Kita dagang kayo mga pastor diri, mga laborers, i-appeal siya. Katong una gamay ra, pero nagampo sila nga daghang nahimong laborer mo lang kitang mga Pilipino, mga pastor na himong laborer ra sa harbisonon sa Ginoo. Remember sa harbisonon sa Ginoo. Wala mag-ampo target nga doon ay harvest anak. Ingon pa niya dinhi sa John. Aba mo kita ning laborer. Sa John chapter 4 verse 34. Jesus said unto them, my meat is to do the will of him that sent me, and to finish his work. Verse 35. Ye not yet, say not ye, there are yet 4 months, and then cometh harvest. Behold, I say unto you, lift up your eyes and look on the field, for they are white already to harvest. And he that reapeth, receiveth weeds, and gathereth fruit into life eternal, that both that he soweth and he that reapeth ni be rejoice together. Kinsa ang harvest na ito, mga manulunda, ang sower, mga pastor ang sower ha. Wow, bitaw na ningon siya, kamo nag-ingon, giingan niyang disciples, upat na lang kabulan harvest na. Pila kaadlaw ng harvest nila, kanang mga benches of harvest. Ingon pa ni Jesus Christ, my meat is to do the will of him that sent me, and to finish his work. Pagtapos sa iyahang buluhaton, kay mao maguni kung imong basahon, gitagaan magpagkaon sa 12 disciples si Kristo, kay kabaw sila nga tingkaon na kung sa ikingon ni Kristo ang akong pagkaon mao kani ang pagtuman o pagtapos sa mga sugo sa akong amahan. Tanawan ninyo, matod pa niya, hinog na kayo ang mga alanihon. Inumdumi kamo nagingon nga 4 months na lang ting-ani na. Matod pa niya, usa ni istorya mo ning gingarihan sa langit kitang nangalagad sa Ginoo, harbisono na ta. Kunya dunay usa ka gitawag og harvester, usa ka dito lugar nga din nagtanom siya og wheat, kanang trigo ba, wheat, kita mga trigo sa Ginoo. Mo na yang gingon dito. Nya maingon siya diya nga ang usa ka sower mo na nagtamong sa pulong sa Ginoo, samtang gitamnan ang mga tao sa pulong sa Ginoo, naibong nga din andam ng tatong blade
Dingon tong mag-harvest ba andam siya. Nya nahibong siya nga naman na ay mga anong gitawag bunglayon dito po. Dingon tong nagsulti ni nga sadya nga natuog manguning nagtanong disulod ang yawa nagtanong pud siya mo nang nitubo unya mao tong hinungdan ang iyahang giingon nga harbiso na ningon sa ayaw usa pasag gilang usa na sila manubo unya sa diha nga maabot na ang time ting harvest unahan ang mga kanang mga bunlayo kanang mga wild grass na nabukusan na unya dabdabi na og kadtong mga ube matod pa niya harbisa na ibutang sa akong barn kanang iyahang tuwan ba budiga naka-adlaw ng 4 months 120 days na lang kuyo kayo ayaw ninyo sulay si Kristo mao na giingon ni Kristo 120 days na lang unya i-minus pag yun nato kaysa sa kabulang kaupat raman ta magkita kung dunay 5 so gamay lang kayo kanang matuman ang itong giingon work but it is day the night cometh no one can work redeem the time because the days are evil ato na ni pahimuslan karon matag Domingo adto na mo dito uging na ang Ginoo nga din mag-serious na ta sa tanan gisugo ninyo kay dili pwede sulayon nato ang Ginoo mo ni hinungdan nga kining giingon ni Jesus Christ nga dunay nasagol nato mo nang bantayan nato nga di way masagol nato mo nato ning tanan unya dinhi sa verse 37 sa Matthew 13 lang yapon verse 37 mo ni ang giingon nato to 39 He answered and said unto them, He that soweth the good seed is the Son of Man. The field is the world. The good seed are the children of the kingdom, but the tares are the children of the wicked one. The enemy that sowed them is the devil. The harvest is the end of the world, and the reapers are the angels. Ang harvest, end of the world. Pila na lang kabulan ang harvest. Pila na lang kabulan nga matapos na ta. Nang gingon ang Ginoo na sa portahan. Karon, pag mahuman ang pestilence, na siya sa portahan. O nang gingon, is at an adlaw na ni sa Ginoo, na sa katuan. O nang paymusla na to ni panahon. Sa tinuod lang 4 months na lang. Mawa po niya itong ipangayo. Diba? Gusto tayong balik ng Ginoo. 120 years ang ilaha. Manay-nung daningon si Jesus Christ, kung dili na ko pamugaan ang harvest. It's a may malo. Mabitaw na, Domingo, dali lang kayo. Minuto na lang. Sa tinuod lang, higda ka lang pagmatanim mo, balik na po ka sa Ginoo. Muna, paimusta na ito ng panahon. Upat na lang takabulan. Why bawi ni kay kini mangungkulong sa Ginoo is mystery. Secret ni abot sa kingdom of God. O bitan ang giingon ni Jesus Christ nga nung tanan disipulo, ngano nagsulti magkag parables? Ang parables para na sa mga tao nga naning kamot gyud may bawa ang parables. Kadto mga tao nga dili gusto ang parables, adi gila sa ipadayag kaniya. Ang parables gipadayag na sa Ginoo sa mga tao nga iya sa Ginoo. Parables para to sa mga tao, parables na lang. Pananglitan na lang to nila. Muna nagsimba sila pananglitan. Pananglitan mo ato ko sa simbahan. Pananglitan mo may Bible study. Pananglitan magmampo may mag-prayer meeting. Pananglitan na. Basta ba yung luwas na ito? Mamasi lang mo. Nga kini yung gingon niya. Magbantay ko. Ayaw mo ba ang Diyos na itawag na sinukuhan? Panahon. Ayaw mo kumpiyansa, ayaw mo pag-ingon nga wala lang ni. Kaning gingon niya din sa 1 Peter, kinilong sa piring nga yatag niya sa atua. Aron lang ta mag-repent. Kaya ang repentance is salvation na. Unya, upat na lang ni kabulan. Wala na ingon siya, ayaw mo sulayi. Ayaw ninyo sulayi si Kristo yung manin. Simple. Ayaw na inyo, dili kong tuwag ng isulti ni Kristo. Wala na ingon niya, ayaw ninyo sulayi ni pagbagulgul. Basta ang iyang gingon dito. Amo na iba, nga di
din ang harvest, upat na lang kabulan. Kanya ka ng harvest is the end of the world. Yan ingo ang mga 12 disciples, sulti, may kanusa na matapos ang kalibutan. Ang una niya ang sign, sugod karon kamo nakadungog. O katungwa nakadungog, kung gintong gingon sa Ginoo nga, maayo pa itong makadungog, ay diretso sa impyerno, pero kung kamong nakadungog, pagkapait, mabitaw na kung kamong nakadungog, ayaw niyo pagayin yung kasing-kasing. Ang Isaiah chapter 17, verse 10 to 11, because thou hast forgotten the God of thy salvation, and hast not been mindful of the rock of thy strength, therefore shalt thou plant pleasant plants, and that shall set it with a sprung slip. In the day shalt thou make thy plants to grow, and in the morning shalt thou make thy seeds to flourish, but the harvest shall be a heap on the day of grief and of the desperate sorrows. Muna yung giprapisi ni Isaiah nga mga tao nga diin nakalimot na sa ilang Dios, sa ilang kaluwasan o ang ilang gibuhat, wa sila naghuna-huna sa rock of thy strength, kanang kusog nila sa ilang kagminang ang bato muna ilang kusog nga naman wala sila nananom, sila mga tanom dagan ilang gipananom, invention ba nga ng mga pulong, mga magwawali nagtanom na mga pulong, bisag unsa na lang na batod pa niya ganit dinhi ang ilang mga pulong nga gisit up sa mga tao, mga strengths nga mga lagyo ba gikan dito nakita nilang mga pamaagi nila dito gisundog pud nato kana mga tamburin gikan na dito tunguna niya pagabot diri kadto pagsimba na ko dito sa ubang nga simbahan ay tamburin kay nga naman mga strengths slip ka ng slip ka ng mga pulong nga dili na mao na slip na ba na slide nga ang ilang gitudlo ibig ang pulong sa Ginoo nahiwi gamay wala yang gingon wala hinungdan kini daw mga tao nakalimot sa Ginoo katong panahon ni Isaiah matod pa niya dinhi although sila nagtanom pulong sa Ginoo mabitaw na nanaghan ang mga tao negro sila wala gipabulak pa nila kapag kabuntag namulag sila pero giingnan sila sa Ginoo sa prophecy ni Isaiah sa diyan nga moabot ang harvest pahaon na sila huwag ilang mabati ang grief mabati nila ang desperate sorrow. Mabitaw na nga kining pandemic, this is the beginning of sorrow. Pero kita na naay Ginoo, this is the beginning of rejoicing. Maglipay ta kay happy, digon mo balik ang Ginoo. Di mo gusto maluwas? Ang mga tao, di gusto maluwas, kaya wag man sila kabalo kung unsa ang naasa. Langit, wag man ko'y nagwali, may tungod sa langit. The joys, eternal. Walay katapusang kalipay, atong kalipay diri mawala raman. Ang atong righteousness diri gamay man lang pero muna atong gingon nga din kung tinud kay sa Ginoo nangandoy gyud ka ng kaluwasan. Unsa man ang mga dato mga butang diri mo unsa na mawala na 4 months na lang. Wala ihatag nato ang time sa Ginoo. Ayaw ninyo sulayi si Kristo ingon pa ni St. Paul. Ayaw mo pagmurmur. Pulong man na ni Jesus Christ. Ingon siya upat na lang kabulan harvest na kanya kanang harvest yang giingon is the end of the world mo bitaw ng batayanan nato ni kung doon na may nagwali diri mo nagtan-aw na to mo bitaw nang ningon siya sulayin ninyo tanang espiritu kung kinsiya gipadala ba sa Ginoo dili mo nakita na patay time kamong nakadungog karon ang Ginoo nang maghatag time na to kay dili ingon ang Ginoo baliwala lang siya sa iyang mga pulong. Nagpa-remind siya because of His love sa kalibutan. Naghatag bitaw siya sign. Nga kaning sign nato mo ni ang pestilence. Nga diin tan-awon nato tong templo nga gibungkag ni Kristo nga gihimo niyang spiritual. Mao bitaw na ningon siya 3 days akong bangunon kay ngano man ang balay nga diin ang gusto sa Ginoo nga mahimong balay. Nga kanang balay sa Ginoo mao na ang giwali ni Jesus Christ which is the kingdom of God. Nganong giingon niya kingdom kay ngano man ang Ginoo mo na atong hari. Giingon niya kanang balay nga atong gibuhat kanang giingon ni Apostol Pablo nga kita mao ang balay, kita ang mga tao diya sa gingharian sa langit nga gidominaran sa Ginoo in righteousness. Siya atong hari. Wala nga meaning niya nga din. Ang gospel ni Jesus Christ sa tinuod lang. Kingdom. When the kingdom, matod pa niya,
Mawali na sa tibok kalibutan, mo na ang katapusan sa kalibutan. Mo na nga sugod karon. Kamo kay balo na mo sa atong kingdom. Nawalian na mo sa kingdom. Pero katong uban nga wa makabalo sa kingdom. Manang kingdom nga gidala ni Kristo diri, thy kingdom come, thy will be done. Nga diingon si Kristo, sumulod kamo sa gingharian sa langit. Kaya nga naman, kanang kingdom nga gihatag ni Kristo nato, bisag moabot pa ang dakong bisdanan, dili na matarong mo nang giingon sa Hebrews. Nga di na